Sikat sa ta, sikat-sikat. Sige, pag-exercise sa niya. Diyan ako. Good morning guys, Mahota ninyo. Kay karon ta taed, larga na ko. Tapos kimit na tug pa. Mahukudaan. Kay ako'y mobantay rong Dilton. So kita-kits naman ta to guys. Kita-kits na ta to guys. Good morning Kimiat. Good morning Kimiatin. Anhera ka ha. Tanaw lang ikaw og salidas po nimo ha. Okay? Mato na ko guys. Set ako sang trabaho karong adlaw magbantay kong Dilton. To bibi Dilton. Mato ko. Ha? Karon? Nila ka ha. Ma? Karon. Ma? Guys, nara dari gitaod nga wifi. So gibutangan na rig wifi guys. Pero naibayad kada kuan. Yeah. Tara pa sa mga kaila. Nay tag 5 ag 5 murag 2 oras man siguro. Nadari ilang ibutang gahapon pero ila pa nang alid-an ko no guys kay arong taas-taas agid ang maabtan. Duro laman. Yes no. Adong nako guys. Yan ako dari is the ilas for me. Uban as Kimiat. Uban pas papa. Hala nakalibing pa na ho. Nagamang bil sa tubig ug kuryente nakalimtan ugma na raman. Dili pa man ugma kasi bis man pad ugma. Kimiat. Banday ka. Dali ra na sila guys, sila ra kong gihatid. Balik ra nila dajon, ha? Nasa busud. Tuog pabuti sila guys. Tuog pabuti. Ha? Guys, tanang ko rin la flora mi. Milo sa ko kada tuog pas bibi. Arag-arag pas bibi ka tuog. Sila masanin na ako kilo. Sunod buwan lang hindi na maigo ni Ja. Mahina pa din daw na kung... Okay. Tago ini flor ko mga anak pagkasunod. Ay, sorry ay. Gusto mo na ako. Hindi na po. Ikapoy na kong atiman. O di man, ikapoy. Ganun bang watay ikapuan, watay makims. Ganun kung si taga-timang bata. Di, bisip ko ta pinansyal eh. Lagi. Nakasubal ko ito. Kung saan gatang ipanggasto, mga eskwela na. Susunod. Ano eh. Among-among na ko. Lagi. Palistanan. Model. No, ginaw ko. Mga to, pag ang alaga. Tira, abang ko lang nilabhan ko yun. Mama na yung buhat ka ni. Lahat naman na yung kuya. Nagmain na kadaat daw naman na yung mamili. Aram, yung upo, di kasi nalim to. Ako maanag din na ras bahay. Kaya trabaho sa gawas. Kadaat daw na pigo. Yan natin na kada pilo, kada laba. Upo. Minsan ini, sige mo pamigo. Tanaan at sige lakaw. Lahit na dyan, no? Lahat na, sige nagpamigo. Hindi naman, maanad ra ka po. Ito nga ang tulog ka buo. Kamu kag lego ko eh. Ano? Di ba kamu kag lego sa bata? Ni baby? Ay, susi mo. Stilan. Wala ka lego mo ra bala ron. Hala guys, ako muli ko Dilton ron. Kaya si Purami, di pwede mag-arsara sa Dilton kay Buyag. Buyag doon sa dala pakit, ano mo na hanggang ang pagkatulog ko Lamig isang katulog. Ang gising-gising. Ang alas 3 queen, wa kami to, alas 3 Just mata. kadaw. Oh. Karon pa ning to kay Yan, gila ko anak. undoy. Nga anak mo, baliktad mo muna isang buwan. Gila ko man ang undos do boss. Digi ka puy na pagsulod na tumo susu. Miyaw kabi, naanggan kabi. Ako ni. Datulan mo gud ko sila undoy. O, di Ang hiligan mo mga kay sila undoy lang na ng mga bata. mo. Na-floor, ang saan sila. Da kita, aka may libre Sama. may prepad mi. Di mo pud, makabawon pud. Sa ipangangin ni. Oh, di panghapos na undoy kining lakaw mi gapon. Basa pa kanina yun. Sabi ng bibi. Na, salamat sa kwent kay kung tabangan. Okay. Pagbanti kayo na. Kukukuy ko Okay lang pas Gabriel guys. Kay Thomas Kuya Gail. Basta ingaron. Nas ba Gail magbuntag. Palis mo na sa maklas. Katabangan kung mangdigan mo. Na may katabang na isa. At least ay pagkudari. Unahan na bang pud? Hinitayin kung naikuan. Pwede na po nila tawagan. Unahan. Gawas ng closing guys. That's ang mga Pikasit yura. Pikasityo mo na.
Nalalap mo rami. Para sa udari. First day sa hangkuan roll. Pagkayaya. Asa ra ihay-hay. Kaya basa-basa. Masak tayo. Hanger. Pero mama, ang masang ng bibi. Yes, lala ka maadlawan. Wa pa mo tungag adlaw dari. Salipdan pa. Kung nagkaligo guys, kamang bibing kamang toy. Ang bata ka gusyon garo. Bi hamis bi. Ang hamis. Ang lagi. Ani man. Ana di japlor ni ko pagkuan na kuanan. Naano lang din nga. Tungkuan. Ala na lotion ang mga kuya sa una way. Lotion ni. Dry magpupanit men. Ang lagi. Mas Ang mga kuya sa una na. Lotion. Lubera. Why lotion sila kuya be? Sila dapat lunok. Lunok sa lubi. Lubera. Hehe, mana managligo ka mong baby. Nanda, presko na imong pamati. Mato na. Presko na no. No, presko na no. Ah, presko na imong pamati. Butangan mo lang yung kuwan. Kung kuwan ni mong hapin pero kuwan. Basa na. Okay. Pero ikaw na pulukaan ko yun. Nandiyan na. Tapos ba? Daan. Ngayon ito dan. Isda. Wow. Yes. Yan na guys. Humanagad din tao kaligos bibi. Mga kumbati sikad. Kaan pag imong nanay. Kaan pas nanay. Lagi. Ako ba kun la? Ha? Kubo? Pwede na eh. Sure sa'yo ko na dyan. Ari sa tragon 1 minute. Okay. Dagdagan kag ilong. Ano? Sikan. Ano? O, tari, magsikat-sikat sa ta. Magsikat-sikat. Sige, pag-exercise sa mga. Diyan na ako. Sikat. Maglagos pagdagos oro. Pero bintahan na. Si Ja. Kulot o buhok. Liwat ang undo na. Ang nagbantay kulot o buhok. Magdagang kansi ko na niya. Ako ready. Eh, mura na na mitol ito buhok na ni. Ang nagbantay kulot. Nga ako ito eh. Sige, pag-exercise na. Itugkog sa ka. Itugkog sa kang duha. Itugkog sa ikaw ha. Okay? Kaya rin ko mag-exercise, magkaan. Pwede mo mag-exercise. Mag-eat na ikaw. Ya. Pero gila sa Fruit eh. Pero dyan traffic. Itra, 1 minute lang na siya. Nawa. Kaluoy. Parang kaluoy. Inupo. Silan. Hala, Sige, sikat. katawa. Sikat, Pi. Ganahan na siya. Basta, Hala, guys. bago pa, hindi mapungat naman lang dyan. Tanaw ko porma. Magkatawa. Sikat, Pi. Sikat. Padung ni nanay. Balik eh, kaya tinula. Ay, tinula na itong manok. Sikat. Nga lagi. Sikat. Ang pati. Nga, ginawa ko. Ginawa sa ganahan. Baka na, 1 minute. 1 minute pa, andyan ako. Whoop. Lara, guys. Marami yung guard, oy. Kato sa sagail. Ilawasan ba? Mga pumakulor. Tapos, yung guard. Parehas sa kulor pa. Ang nilawasan, mga parehas pa. Nag-iab naman. Ado. Nag-iab na. Karon mag-eat na kayo. Nag-manug-eat ni nanay ha. Ako be. Okay? Lahat na lang hungit. Pag manghura na pag-budget guys. Sarong kumpleto na ba? Nailaki, nailaki-budget. Pagisi-gisi pa. Mura pag-karming beritos na karon. Andiyan nagkuha na mga 3 years. No? 3 years, 4 years. Pwede na. Yes, no? Ako lang madi pabutin ko. Walang ko mga sakit. Ang danda dun. Nitin ako sunda na. Grabe. Lagi. Grabe guys. Huwag ako pala madi ko. Anam ko Huwag ka naman sakit. pala may pamatiin. Anam ko sakit. Lagi mo ko andiin. Ang gamay Wala naman. din yung hatun. Yung dakon noon. Ang dakon. Hindi mo dyan maklaro. Hindi naman siya maklaro. Abi ko ni gamay na. Dakon. Ay, di oy. Karon na. Karon na. Mag-eat na ka, mag-eat na. Mamahaw na pagkaroon, mamahaw. Mamahaw na gamang batang Ay, gamay. sila namahaw. Uy. Ilad naman. Sabi ka maghilo sa kusang didi. Kapagilo sa. Yan na guys, mo pa yung tawag pagkatuog ni Dilton. Para sa zang ipaakba. Kaya rong mahinanag. Kaya zang tatadaharan sa zang ibutang.
Karong yung taon pang makapahuway sila sa promig si Undoy. Kansang gabi magduty na po na sila. Pa. Urek-urek nas dilton dari gakas. Kaya nga guys, magpatug og bata. Pahinanakan sa ibutang kay arong lami isang katug ba. Kaya isang gabi aw. Mata na po ni siya mo duty po ni siya. To isang nanay ko tatay nang hapla. Pahuway sana sila guys kay gabi wa na sila tarong tuog. Ako sa duty na ring bibi. Okay ram po guys kay di man hilakas bibi dilton. Hingatugon po si sa buyag. Matulin rapid. Bantadyan na naman siya guys kay tagdugay dahil sa mutag-ab labi na og kuan gikan sa mudidi ba nga na tagdugay sa mutag-ab guys mo nang bantadyan kay hadlok wa na nga ng bata nga dugay mutag-ab kinahanglan jud patag-abon guys ug gikan mo suso kay agata simbakon jag ma kuan mo kasi jang ilong hadlok mo nang bantadyan gud guys bantadyan gud guys. Sanang kuan pahinanag kag maadyo kay karon ta na nang ibutang guys.